Ang atong mga dalan karon, labi na diha sa highway, daghan na ang namaligya og mga plug. Kanang gitawag sa Tagalog og watawat, mga bandila nga nagsimbolo sa adlaw sa kaugalingnan kun adlaw sa kagawasan nga gisaulog matag Hunyo 12 kada tuig. Nailhan pagsugod ang nasudnong bandila tungod sa gihimo ni Emilio Aguinaldo sa pagpakayab sa atong plug didto sa Kawit, Cavite ni adtong Hunyo 12, 1898. Apan sa wala pa kini mahitabo, nganong nakabaton man kitag plug, diin kinigikan, nganong gibuhat man kini, duna ba'y mga sastre o mga tao nga nagtahi sa plug kaniadto? Paminaw, kay hisgutan ko kana sa akong pagbalik. Hello mga kaberndals, kumusta Luzon, Visayas ug Mindanao? Maayong adlaw kanatong tanan. Sa makausapa, welcome na usab kamo sa laing hugna sa atong pagpanag-uban ug sa laing higayon sa atong pagbalik dinhi sa atong vlog. Kinsa ba tuoy nagdisenyo ug nagtahi sa atong plug? Mao ni ang dugukan sa atong hisgutanan karong panahona, agig pagyukbo sa ika-126 ka tuig nga kasumaran sa adlaw sa kagawasan kun Independence Day. Shout out sa day ko sa tanan akong mga friends ug followers sa Facebook, sa tanan akong mga likers, sa tanan nga nag-share sa akong reels, ug labi na gyud kanimo higala nga mao panapadpad ug nakasilip na ni nga video, paki-like, share and follow sa akong FB page ug sa pag-subscribe sa Berndals B Vlog sa akong YouTube channel. Hoy no, dili ta magdugay, manglaktod na lang ta. Ang nag-design sa atong plug mao si General Emilio Aguinaldo sa dihang gipalaya siya sa mga Amerikano didto sa Hong Kong ni adtong tuig 1897. Tungod sa mapait niyang kahimtang, gibuligan siya sa tulo ka babay nga makabaton og plug aron mahuman kini og makumpleto og ila dayong magamit. Mao kadtong gisugdan dayon ni Doña Marcila Mariño de Agoncillo pagtahi ang plug kauban sa iyang kamagulangang anak babay nga si Lorenza Agoncillo. Gawas kanilang duha, mitabang usab sa pagtahi sa plug ang pag-umangko ni Dr. Jose Rizal nga si Delfina Herbosa de Natividad. Gisugda nila pagtahi ang plug ni adtong Mayo 28, 1898 ug nahuman kini sa wala pa moabot ang Hunyo 12 sa naasoing tuig. Agig paghulagway daning tulo ka babae nga nagtahi sa atong plug. Mao ni ang ilang mubo nga kaagi ug gagikan sa kinabuhi. Si Doña Marcila Mariño de Agoncillo maoy unang nagtabas og nagtahi sa opisyal nga bandila sa Pilipinas. Mao man gani nga ginganlan siya og ina ng watawat ng Pilipinas. Nahimugso ni adtong Hunyo 24, 1860 sa Taal, Batangas gikan sa mapinanggaong ginikanan nga sila Francisco Mariño og Eugenia Coronel. Nagtungha sa Kolehiyo de Santa Catalina sa Intramuros, Manila. Nagpakasal kang Felipe Agoncillo sa edad nga 30 anyos og nakabaton silag unom ka mga anak. Siya namatay ni adtong Mayo 30, 1946 og gilubong didto sa La Luma Cemetery sa Manila. Isip pagsanong sa iyang kagustuhan, si Marcila Agoncillo gipasidunggan sa nasudnong kagamhanan. Pinaagi sa paghimo og museum sa kaugalingon niyang Pinoyanan sa Taal, Batangas. Ang ikaduhang babae nga nagtabang sa pagtahi sa atong plug mao si Lorenza Agoncillo, anak ra gihapon ni Doña Marcila Agoncillo ug Don Felipe Agoncillo. Og kini maoy makapadasig kaayo, very inspiring kaayo alang sa atong mga kabatan-unan karon. Kay kadto si Lorenza nagtabang sa iyang inahan sa pagtahi sa atong plug sa panuigong City anyos. 7 years old nagsugod na pagtahi og dili kay ordinaryo lang ang gitahi. Ang plug pagyud nga giyukbuan sa tanang mga Pilipino. Si Lorenza natawo ni adtong September 5, 1890. Siya mo'y kamagulangang anak ni Don Felipe ug Doña Marcila Agoncillo. Sa iyang paglawig sa kinabuhi,
Maoy iyang gitutukan ang kabilingon sa atong kultura o edukasyon. Mihalad sa kinasingkasing nga pagserbisyo isip magtutudlo sa Malati Catholic School. Sa naasoy tulunghaan giila ang 50 ka tuig nga pagserbisyo ni Lorenza ni adtong 1967. Siya namatay tulo ka adlaw sa wala pa ang kasaulugan sa ika-82 nga birthday ni adtong 1972. Ang ikatulong babae nga nagtahi sa plag sa Pilipinas mao ang pag-umangko ni Dr. Jose Rizal. Siya si Delfina Herbusa de Natividad, anak sa magtiayong Mariano Herbusa ug Lucia Rizal nga magulang ni Dr. Jose Rizal. Si Delfina natawo ni adtong December 20, 1879 didto sa Calamba ug naminyo siya kang General Jose Salvador Alejandrino Natividad nga taga Arayat, Pampanga. Sa ilang panagtipon, usara ang ilang anak. Hangtod nga ni adtong Marso 10, 1900, namatay si Delfina sa panuigong 20 anyos. Silang tulo ka babay, Dunya Marcila Mariño de Agoncillo, Lorenza Agoncillo, og Delfina Rizal Herbusa de Natividad, nakaangkon sa talagsaong pagdaig sa mga Pilipino sa nangaging panahon. Gumikan sa pagsanong sa gitahas ni General Emilio Aguinaldo kanila sa paggama sa unang plag aron ipakayab sa adlaw sa kagawasan didto sa Kawit, Cavite. Sudunga, tanawa ug kun mahimo tutuki gyud pag-ayo ang unang bandila nga gigamit ni Aguinaldo kaniadto. Dako kinig kalainan sa plag nga gipanggamit sa mga tulunghaan ug sa ubang mga buhatan sa kagamhanan karon. Milungtad pa og 124 ka tuig ang gidugayon sa unang plag sa Pilipinas. Nga gigamit ni Aguinaldo ay ha pa kini nagusbat. 126 na katuig ang nakalabay diin ang atong nasudnong bandila nanganaw-kanaw na sa kapunaw-punawan sa tumang kamapagarbuhon. Human kini kasugdi sa usa ka babay nga taga Taal, Batangas. Diin ang pagmaniobra sa plag gitapos nilang tulo sulod sa 5 ka adlaw. Matuwad man ug matuali ang dagan sa katuigan ang tanang mga panghitabo sa Pilipinas kaniadto. Dili na gayud makalimtan kay nahisulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod sa kalisdanan dili gayud makabanlas sa mga lama sa handumanan nga dili mahimong makalimtan. Hangtod sa sunod higayon, ako si Bernedalit Magaingon, dinhi sa kalibutan ikaw ug ako adunay kasaysayan, managlahi man ang atong baruganan apan ang pagpakabana sa kahintang sa uban maugayoy gikinahanglan. Ang tawo nga dili na magpakabana nahisama siya sa dahon sa kahoy nga wala pa gani malaya nangatagak na sa yuta. Daghang salamat.